George. Oh, Sama. kini mga bakal-bakal bitaw, George. Kini, sin kato. Ana, May ikaw, unsa may plano nimo? basig na kay buyer ba akong ibalik Buyer? Oh. Sing na kay buyer Buyer. ba? Ah. Sing na kay Basig kaila. na mo abot ron nga bayron. Kini, Ibaligyan ako. Ano may gamit diri sa kuha oh? Kini. Ay gamit. Kini. Oh. Ano ni singgit? Bakal, plastic, bumbilya, bronze. Oh, tura George oh. Oy. Ang buyer. Ha? Ato Oy, George. boss. Hey, boss. Toga sa George toga. Amin baligya si mga boss. Laro, piting dagan na ba? Di na magamit yung hugaw-hugaw. Yo. Iing na daw George. Ang kini basig. Oy. Mahalin ning buwan ang doro. Ano, boss? Mahalin eh, boss. Ang doro ba? Adi Kini. ko nagapalitan na ba? Hugaw man na. Ha? Hugaw. Kuha sa inyo na og kanang kuha Tubig? nang hugaw-hugaw. Ako nang palit ng hugaw mo Lumpio. kay na. Kuan naman ni oh. Hinluy sa ninyo, hinluy. Ah, hinluan na to taro George. Kini oh. Mo palit man ning sin. Dali na. Kini. Bakal. Ay, Mo na. kung palitan na, tayaon man na. Ha? Tayaon. Si tayaon. Karon pa ko kabantay nga tayaon. Nya dili mabaligya. Nagbago ra mo gud among amo karon. Ha? Di na sila mo daw og kanang Kabuang tayaon. Baligya kay namo kay gitaya na di normali noon. Turo nga mo. Ito na mong amo. Ha? Ingon na ni. Ay, lalam mo. Pwede ni, una ni. Aka na pay mo na. Ayos kayo. Pwede ni. Pero kini di pa mo ko ano taya gamay. Pwede man ni. Ni. Oh, Kani kini. kuha ninyo ni pagkatingon ninyo kuha ninyo taya. Kini. Ah, tayaon man na. Kuha. Ah, dira. Kini. Puti. Ah, to lang ang pilion. Pilion ra na to, pilion. Kini. Ah, taya lagi. Ha? Taya. Di mo. Unya na busa kay magsuro sa miya ning isa. Sabot sa amin. Unsa man George? Di daw mahalin. Unsa may ikon mo ni? Pinturan na puti ni. Ano nagkanang puti? Puti. Ah, sige. Laro na to siya. Boss. Unsa man ni boss? Di man ni mahalin ang ano kay taya. Oh. Pero sa mga mabalik. Kay Sunod amo semana, balik ko. Sunod semana. Si mana. Unsa man? Semana. Oh. Kung yun yung pilian, mga di na magtag sunod semana. Ayos, sunod semana na lang. Sunod si mana na lang. Pilay Pacquiao ni. Pacquiao o unsa ni timbangon? Si Pacquiao. Si Pacquiao, Mayweather na yung kalaban siguro. Ha? Si Mayweather naabot og Mayweather. Pacquiao pasabot to ay Pacquiao ba ni mo? Pacquiao. Ah, Pacquiao. Oh, di kay abot Oh, sige, og ako ni Pacquiao. Mayweather. Abot mo kag Basta- Mayweather. Pacquiao. Wow, na yung mga Pacquiao. Hugaw yun. Ay, dali ra kay na boss. Wow, na yung taya. Dali ra kay na boss. Dali ra kay no. Oy, Kami na mga bahala ugma na. siguro. Ugma. Ubalik ka ugma. Balik ko. Yan, eh, namin nga na rin. Ay, naghan kami dire. Pero George, pakita George. Tara, sako. Plastic, palit Oh, plastic. plastic. Langsang. Ipahit ko glansang, pero ka nandi, taya ka nang gusto na bag-o. Bakit ang gusto? Mamalitag langsang dito ah. Bago. Oh, bago. Tara. Magdali ta. Buang ang nagbayar sa kuan ba ang bayar sa bitaw sa bakan. Ilad na to bay kay. Mamalitag dagan karon. Mamalitag dagan. Tara.